Usa ang patay diyang gilamoy sa kalayo ang 11 ka balay sa Barangay Tablon, Cagayan de Oro City kagabi. Sa kuhang video sa netizen nga si Hani Mutya Ontolan daw nalukop na sa pagkag-aso og bihayag ang kalangitan pasado na sa gabi adlaw nga Domingo sa Purok Gis, Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Gani tungod sa kadako sa kalayo, pinaspasayan na tibong pagresponde sa mga personal sa BFP. Sigon sa investigasyon, usa ka lalaking 19 anyos ang napalgang patay sulod sa mga nasunog nga mga panimalay. Samtang biabot sa 11 ka mga balay ang naugdaw. Ana sa kapin, 60,000 pesos ang damyos, sanglit sagad gama sa light materials. Padayon pa ang investigasyon sa hinungdan sa sunog. Inimda siya, katabang ni siya o pag-apula sa akwan, kalayo. Pero wala niya nabantayan nga natrap na dahil ni siya sa siyahang kuan palibot niya mo nang wala sa kagawas. Napil yun siya ka sunog.